ta guys, ako si Edith Tinaro, Kipa Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, nag-farm visit na po ko sa lain ng mga membro sa Kipa. Pero sa dili pa, kung gusto mo makasubaybay sa among mga videos, ay mo kalimot pag-subscribe, i-click niyang subscribe button ug pati lang notification bell para updated mo sa mga videos. Kaya daghang pa mga membro sa kuan guys, Kipa nga ako ang bisitahan kay di mo pud tuli sa ko glaan, ako may kibalik chairman, ako'y kung na mga seeds nga gipanghatag sa gobyerno ako mokuha dito sa municipal nya, di po ko posible isahin ako ning farm visit kay basig patak-arag tugan nya, wag di makadimaong pagkatrabaho mo ako pong gibistahan para nga ikaduha nga matudluan. Bisag nagkamaon lagas na ginagmayang sipyat atong matudluan. Kini guys, man yang palya, kining palya pila ni ka palya gani mo. Boss. Na 500 punuan. Kining palya guys nani sa kuan tanan, 500 ka punuan tanan. Kining naning palyahan ang gamay-gamay ra, pwede ra kita ani magkuan. Pwede ra di tani mag karang alambre kani oh, yang pasok oh. Bayabas ra, pero kung perhatong kuha guys nga 110 meters ang gilayon, magkabilya kita kana bayabas ra, pero pwede ko natulang mo kada tuig ka mag-ilis, yang banting guys oh, tuain ra. Kining pulihan na guys, mga 20 meters man ipamungan nga guys. Kapila ni harvest mo. Kaduha. Oh, kaduha pa ni harvest guys kini. Murag ugma sa adlaw mag-harvest na siya ni, mo dangas pamunga guys oh. Ang kining palya guys, aning dagan bumuni akong ingon yung binungbungan nga palya. Okay ra gyud siya kung ginugbo lang nga tudling 20 metros, pero perhatong kuha nga 100 meters kapin. Motong wa jud ko magbungbo maginani kay kuha ikaduha nga kini hasol is trabaho ni guys. Ikaduha pod pagtabok na to sa pikas, maangag matagbot ang kamang-kamang dire. Okay ra gining trabaho akong kuan. Kining inanlang bugbo lang nga tudling. Yang dagan po ni guys inani kung makaya gintag trabaho sa tagya kini. Haong gining mga min nga muni min nga kuan, min nga dahon. Haong gi tanani para dili ta po kay sabot inig spray. Kay mao po ni dapuan kasagaran sa mga dugos-dugos na murag hayag na. Pero kini sa mga sanga dili nito kuhaon kay binungbungan man, pero walay bungbong motong kuhaon tanan kini kuhaon ginang muni sa min pa niya nga sa lawas nga dahon kay lagpad po kini dahon na. Ikaduha po guys muni kasagaran oh, na dugos-dugos guys. Muni kasagaran unahag pag dugos-dugos na dugos-dugos guys oh. Magkuha pa tag min dire nga kuan ha. Kini mo gini kasagaran niya. Ikaduha po og mag-spray ta. Mo salipon hinuon sa ubang bunga kay lagpad man kini daw na guys. Mo sa min pareha ni oh. Nama. Kini makuha ta ning min niya oh. Mo man min. O hayag na siya. Sa ato bang mag-spray ta ni dari liko man diro. Okay na makapatang ta sa bunga. Mo ni nga og binungbungan. Ang atong kuha og pruning kini lagi mga dahon ng tibalis yang lawas nga kapoy kini nani lagpad mo sa guys oh. Oh, ano yang muna pamunga siyang pula guys, ikaduha po ng harvest. Sabi ng bungan, dali lagi ta kaparaghan kay ang hasta ang bungbong kini kaysa ato kung walay bungbong kini ato gining ginakuha mga sangahatan kini gikan dire. Dire ta nagbilin. Pero ginaanay guys binungbungan guys, dili kita mag-alang-alang anig abono. Kay og alang-alangon tanig abono, budget-budgeton tanig abono. Ang abono di nakaabot sa udlot. Daman ra siya dire. Di na po ni kadagko ni oh, di na po nakabuylo ng yang mga udlot kay ang tagya ni guys, dugay-dugay ra pong kapalya. Pero kinang tagya guys, mo tagya. Ulit nga tao pa ni. Pwede pa mo kakakuha mo sa Facebook ani, nga pwede mo ni mag-friend. Muna yung trabaho guys. Wa kung gihapon ni bata, bangga, palya. Lagi ni na binalot ron guys nga kini ang palya ginagmar kini. Nani balot siya ron nga 20 mil ka balot nga mangga. May camera guys, pero parion nyo, bisa parion man ninyo. May gidakon ginigili ang ha. Gidakon nyo. Kaya pala 500 ka punuan guys. Siya rin yung trabaho. Tama pagkatagay, bakilid man guys oh. Butangan dyan kaway. Kaya nani, nagami ang babaw ni guys. Pero nani, kung makakit unta lang, ang lami ani guys, matamakan ni o kining lukay ba. Huwag natin dagami ang nindot. Pero wala na yun, pwede lukay lang. O, kamo na yung kapagkita. Kata pang, ini dohan ni kabalay-balayan guys. Tapos balay-balay snikas. To atulog ni kuno yang kwa mo ni kita kining kita kanuna. Tapos ba pakita mo ng stikas karon ipakita ko ning mo ni kaduhan yang kuan guys kani yang pinaliyahan. Murag kuan lang ba lapat kuan sa mangga guys. Manggahan man gud yang kanang way sulod kay nga mangga yang gipaliyahan. Nga pila ka punuan ning balay-balay sulod ani boss? 500 man to isa. Kini 700 ani. Oh 700 po ni kapunuan kani yang palihan daghan gini pero kakatok isa 500 ka punuan tong isa ka balay-balayan. Kini 700 ani kini guys. Mobor nga po ni tudling mga 25 metros tingali pero hilap doon po ani mga 30. Oh, okay ra gyapon guys ang diskarte guys. Dira oh, bayabas nga po yung mga pasak ani pero ako lagi ang ipasabot nga bayabas kitong pasak. Maning kamot yung tag monitor kada tuig kita magkilis ani kay kini ibaw kang bayabas guys umilubas.
Kini wasi patira gyud malagpot na tinik murag karaan na. Siguro ang ginakapas, ya pwede lang mo double ra magtuain. Dagi ang pasak sa una guys, nabalik na yan. Pero iya, sampol. Iya lang pong hikot pong bayabas ng original, dara. Iya lang po nang gipatubo guys, kining bayabasa, di na putlan, kay buot mo daw sa kasi katimo. Bayabasa mo yung tagdan lang yun. Dara mo na yung 700 kapunuan. Pero maghambos yung kuhan guys, mga sadlana, kay mangga niya, mo na niya makuha ng kuhan guys, kinyo. Kini pag subod nagtano may tabon gini nga kuan guys. May pagkatrabaho guys. Dahil na tabon nga dagamay guys. Ako man ginatuluan ko lang ang dagamay di kinato. Kuan kumpay kayo pa nara oh. Amo na pamungas ang kuan guys oh. Basta og makalit lang trabaho kini guys, kini pinaka-important makuha taning mga min nga dahon. Di mo gini hisabot i-spray. Atong taraon guys, panayani oh. Akini oh, labong mo sa taraon. Atong isang kuha ang min nga dahon. Dapat makuha ang taning yellow para di siya attracted sa fruit fly ba. Oh, kana oh, bakal trabaho niya. Sa so, busy naman ka. Nga kami po mukuha mo haming garden. Hindi mo kuha ni mong garden. Hindi star mo gusto mong garden sakto ba? Di naman makaya. Ini ang trabaho guys. Mao na ni. Mas kulang nga kini kita lagi makalo ng trabaho lagi gina. Makaya ay. Mo balot mo sa mangga guys. Na apo nang ispor ko mangga yang amahan niya. Tabang-tabang po ni siya. Mong di lagi makaya na akong gitudlo ko kini kung makaya niya nasa panahon makuha din niya yang kini. Di mo ni usa nga mulabong. Nandito sa kapalapos sa pisina. O karo guys, maadto naman siya ikatulong nga balay-balay mo na ikado guys, 700, 500 to primero. Mga pamunga guys, tanaw. Kini gapan ning gituyo lang palabong guys, kini guna niya. Isabay na po ni kini guys, akong tudlo na ni iguna ni, igunggunahon ni kini sagbutay dikit na pudre. Para sabay tandong po sa morikibali atong pulis sa plastic mulch. Kamong aton ikatulong ng balay-balay guys. Kini yang kanon tanang guys, katilibo ni kapang kining balay-balaya mo ni 700 katong primero atong kamong gi sugod mo to 500. Pila na guys. 500 bindos na. Ako pa apas na kita mo diskarte guys kini. Nasa trapal gibutang. Pag magulan guys, yaning na may kanal dito, may kanala oh. May kanal dito. Tubig sa ulan ang masulod na ang trapalan niya. Dito sa pika, sa kanal mo ni ana. Pero wadi ulan, naman ni gripop na mo ya pang pagasan ni ugkuan. Pagasan niya og tubig ikan silang gripo. Yan ang makakagastos sa tubig kung magtinginit. Pagkasa naman ako na kuno ko nala ni init. Muna yung diskarte, kaya ang pali, atay patubig po niya, mag-isip ang init. Mapili rin tayo. Asa may katulong mo balay-balay mo? Sinadto sa abos. Ito sa Japan, kung mag-plated, magbuha pa tag visa ni ron. Ito naman siya siyang kan kasi, katulong balay-balay. Kaya yung balay-balay, katiya mo nagbulag-bulag, kutob ka na namin mga manggang murag, murag nabot na namatay guys, pauang, nagyo ang mangga. Yang dipalihan. Kining mangga na guys, ilagi nung kaugaling mong uriya, gani, nagbahin-bahin na sila ano kunuhay, pero apa lang buakan titulo kay tapos ay kabadig buak. Dara ikatulo niyang balay-balay siya, nagpain mo na ito guys. Bira mo, dara mo na ikatulo mo na. Dinagmay na siya guys, pero ranang yung bunga. Hindi yung palerong guys, masimahan naman siya lipod mo na ako sa estimate. Ako na estimate, ito lang kung mga niya. Masimahan na siya kinakaubos mga 3 milan eh. Kaduha pa ni harvest guys ha. Pero musuon mo, sana sa pagkugig. Mata na siya guys, burag. Ari na mahimuta siyang garden. What? Muna ikatulo niyang balay-balay guys. Pila ka po naman ko? Dire, ang 500 tapin. Okay na sa ato pa, 1,200. Iyang taon naman guys, naapunis mga tanan-tanan, mga 500, mga 1,700. Kini yang kuhay prukat. Tulo ni kabalay-balayan. Hapit ni 600. Muna yang puno aman yang kuhan guys. Pani siya magkuhan guys, puro makita niyong pamunga oh. Walang gini siya kini wag gyud mga kini paunong kita na pero ang kilaging pagka daghapos trabaho. Inaanan diskarte nyo guys, tama yung gibuhat guys. Hinubig pero yang gibangag sa babaw nga side, di ka sa punuan mga dangaw. Kay bisag hinubig ka guys, ug atong idikit diri gyud sa kay kaon halang na binag mag-pure ta synthetic. Na may halo ba kang organic ni boss? Oh. Kini nga guys, pila man 50-50 mo organic. Ang iyan ni guys, ako manginitulos lagod. Ilang organic ani 50-50, 50% ang synthetic, 50% ang organic. Kag mag pure synthetic taga sa pletog init jud. Lisod jud kayo ang palyam kulo-kulo gisa nga kining tunga nga sagbot. Wala mo kini hinluan niya kay
Gituyo po na ko ni bangag ni para ang abono dili mo dahili dito, dagan sa ubos. Mapundo. Muna yung diskarte kasi okay rin sa pangaga niyo. Pero yung bangay adi yun lagmo kay way kay ang katong mga putol nga gamot makuha na pong paliya. Di kada abono buo diha pero og inig hinubeg niya ni kasi og magbuo hinubeg og istitong kag init bisan mga duha ka adlaw paning kamo kay mo tong nasa bangag nga naitrapal kay sunda jud patubig. Kining tawhana guys. Murag hapit na rin himuta siyang palihan kada buntag pas ang init. Di ni mauli hapdan kini kape siyang magulang dire. Palihan kay di mo gikan di ta kapangape kay mag-apas lagi bisbison. Ni siya solo-solo rin trabaho. Yang kuhan kasi, okay rin kaya. Kanya ako ito, alambre mo ito mga. Tuwain rin ha. Kahit rin ka, pangpumpunga siyang palayan. Kapila-pila kadlaw ka mga buno ano eh. Patupat. O, patupat ang kadlaw guys. May ang bukod. Kining yung tao mo. Kini. Dali, makita niyo. Ipakita yung kilid-kilid ani guys. Kining wala siya palihar. O. Makaingon yung mong umaw guys. Kaya yung mursiko. Ano yung nanggawas. Masamang gawas ang mursiko guys. Umaw na yung pangpumpan yung gamit. Hinaan yun. Nah, darang mursiko guys, pati na kanang mursiko guys. Muna upo ko ni palihan pa yun guys. Apa lang yung mahilo na. Ito ko, basta mga mursiko na mga gawas guys. Mo na kini umaw na ngayuta. Oh, mo na kay sulti yo. Salamat sa inyong pagsubaybay sa mong YouTube mo channel. Kung gusto mo magpalihan, gusto mo magpaliha, pag andam po mo kwarta kay di ta pwede magpalay-palago tay kwarta kay kining tuwan guys kini. Di ni basta-basta paliton mo ron kay ang samuag yung suki makahangya manig madagon 3140 kung maabot ang tag 100 kilos paliton mo guys puro bupay pa lang Ang 5 bundle kilos. ron murag 200 na kapin. Oh, dos kape na ni guys kung magbinudo ka mayat lang 1 kilo 2 kilo. Nagi ng mga pinakaubos ng 180 ano eh. Pero nagi ubag tindahan tag 200 kaya 220. Gawas lang sa kuha guys kay magpaliya ko di nagtidag ko mag yun hektarya magpaitog tag 100 kilos maghangya di makabarato kong palit pero ginanong ginagawa 5 kilos ra ingon di sa itrangya kay mo natay gustong plano magpalya andam-andam sa putang kapital kay di ba silbi ning Nindot yung maganda mo kapital nga dagko. pila kapital mo starting ano kini mong 17 kapunuan Mga 9. oh naibigay yang kapital ani Kapit, nga na, may daan na siyang tuwan ani na samot ang arkila pa sa area ko dako mag-arkila man ko kaya mo lang ko sulting kung gusto mo magpalya magandang tag kwarta kay sa palya di pa ta pwede burot sulag nagpalya wa tay kwarta kay sa tuwayan daan kining kawayan kini kung masulon yung trabaho okay pero way mo kay mapaliton pa man yun eh kini ipuana kung mo rin ko sulting kung magpalya ta natay kwarta na putay kugi o daghang salamat Guys, ang kulangan lang guys, live din ako.